Hubog eh. Brad, Oh. kanay mo nakita nga murag kalsada. Mm. Oh, mo na siya pantalan sa Virgin Beach Resort. Kana. Oh, duol ra kay na nimo tan-awon pero mo na bagtas mo layo sa git. Oh, nakana naman mo diha. Ah, mo na siya Virgin Beach Resort. Oh, katong pag-anahan na mo diha, lawom siya. Oh, Naabot siya sa kuwan. Hindot kay nakaliguan na, Brad. Puti sa gay na din na basta lawom lang ang tubig. Kanang mga bato diha, kana kanang murag nakahilira. Hmm. Murag pantalan diha ay kuan maabot ang tubig diha, lawom kayo. Oh. Tama Brad. Mura manig Lato family. Ah, dili ra na siya lato. Unsa man Ano ni? siya kana grapes sa unasan. Wow. Mo na siya gitawag og grapes. Dalaway ko no. Meron niya na lang. Ako Ko kayo. Atoy uli kay kuha na siya di siya ginhawa. Dito. Kuha na siya. Kara. Mo na siya bat nga ublan. Batsad. Oh, bat na siya. Mo na siya lami sa na siya nga kuan. Dumdum gato ni Panits panslag. Guys, murag panslag. Panslag. Okay. Mao din na siya di bagbahag di eh. Mahikap na brad di. Oh, may cup na eh. Ano? Mo siya. Si, kunita. Ulo ani. Kana, ma. Ani? Kana oh na padung mo. Oo. Para na siya, mo na siya. Magbahag guys. Lukot man. Ha? Mo na siya bagbahag. Guys, pakita guys kay mura magmamaak gud. Mo na siya yang Tubig. yang pilit. Dili na siya bagbahag. Tubig rin suot siya kuan. Mo ning gamiton sa pandahog na. Kuan lagi siya kanang anong Pilit pa siya. Mo na yang kuan ikamang niya para mo laho siya. Mo na gamito sa dahog. Ano siya guon so? Ah. Ale video well. Dool well. No. Mo na siya bagbahag ngayon mo nakita sa Lagi YouTube.